Kino kayo mong kutsilyo, giahak na gini. Pwede na. Buti yung kusugag hangin, guys. Sugas hangin, ay. Kung papa, nagubuho. Tanay. Or kita ni mong gidalagid, guys. Ginagmay lang. Nagdapot may puso o lemon. Yeah. Hello, Budangski. So, darate ay food, sauce, plato, o pincel. This mo to akong family. Ora kita mong buwan kay pobre pa dyan kay Kurun. Ora mo to. Pero sila guys, nakikiyong isda. So, this is my sister. Pretty kinasiya. And then, this is Jasmine. Ang sister. Baka kay siya. No. I-add friend lang niya siya, guys. Charot. Hey, ito ka picture na eh. This is my family. Oh, ipakita ko na yan. So, dara among mga handa. Mora ni. Ini siya si Kanisha, Jasmine Clear. Char. Guwapa ko no kay siya, guys. Okay. Guwapa kay siya, guys. Oh, napagipuso. So, ginagmay lang sa mi kay kalag-kalag biya. Karon jud mi kaligo to kay. Sa usa ka toy, kausa pa mi kaligo. Gripo. Tubig gripo kita na kay pobre pa mga ay nang tubig. Gripo kita. Gaya na mga. Hey guys. Uy, ang ganda. Oy, oy. Kiko. So, ayan. Daraday sila, guys. Nag-review para sila isda. Wadakuging dagat, guys. Yap. Masuko rin ka, Bog. Tama lang, Bog. Yap. Sana dyan mo sa akong tingog. Kay hangin sa kay Dare. This is a beautiful place. Sarap lang. Winter ko na si Mudra. Saya sa akong vlog. Sa Darasya. Right. Oh, mamasol ko siya kay wasay ko kaya. Charang. Mamasol ko na siya. Sa ko nikuha niya ang sa kong tanawa. Uy, lemon. Uy, lemon man. Lemon. Yeah, gintitik sa vlog mo. Ganahagi ko na siya makita. Right. Nice. Doon sila guys, right? Awa guys, dagan jud. Oh, keep. Kasi picturean ta mo. Dinig. Awa guys, dagan jud kay din tao guys. Oh my god, guys. Porti jong lubuga. Awa, dagan jud kay sila akong barko. Ayun, tabuni karang guys. Barko. Guys, kan. Sige ko mo tulo panitag. Oh, gusto gi ko na siya mo tunog. Gitunog ko na tal. Ako na natal. Kita ni. Dagan. Nope. Oh, design ko na niya tanong ko no. Awan na unsa naman taon tani. Dili mo ni view sa langso. Gusto kaayo ang bus. Oh my god. Hello guys, Darcia. This is Langso. So ayan. Nanguha sila bato kay ikaw kun ilaha ko nung grabe ka init guys. Ang bato ba naman sila bato kay ila ko nung i-design the flower base. Wow. Ko balik. Pa na mong isda ko pa dyan may kaong diba? Kumot na gid kay siya guys. Pwede na. Oh, nilihok lang. Oh. Hangin na, day. Wala nilihok, day. Hangin na, day. Iba ka talaga, day. No, oh. Anong mukha yan? Pusing na eh. Alay, picture na tikawan. Okay, next. Sige, pusing na. Alay, guys. Manoray mo dire. Tanin ka na lang. Ipakita na po ninyo. This is place of
Ay, kinong English ha? Ay, dari kunin pa yun. Sana dugay yun. May. Sana ang may jowa. Sana ang may jowa. Alin. Sana ang may jowa. So, ayan. Maglaglag sa puno. Oh, this is my sister. So, dara sila, guys. Gabi, Halloween na itong gabi. Niya. Karoon na lang minaligo, guys. Kay kahapon, Halloween na. Piki na sa kayo. Karoon na lang. Kay karoon naman sinay budget. Oh, diba? Oh. See? Oh. Sugpa pa man to silang papa, guys. So, di pa kita kakaonan no? Kaya nagluto pa man sila gista. Pero, okay naman. I'm just waiting. Oh, diba? Sana, oh, may jowa. Oh, see? Ay, sana, oh, may jowa lagi, no? Hoy, pangari mo diri, oy, kay kusuging baw na bata. Alam nyo, guys, ngayon lang ako bumalik sa pag-vlog kasi wala naman ako naisip na content eh. Gusto ko mag-comment kayo at gagawin ko ang lahat ng challenge nyo. I promise myself. Yeah. Ha? This is my sister. Yeah. Oh, add friend nyo yan ha. This is Maria Casaro. Oh, santang nga pala. Hindi ka nga dito? All. Hello, people. Uy, baitol! Papay, pakita dyan ka ng modra. Ang isulti na ako. Nagsugba na si Papa, guys. Oh, dara. Igoro ko sugbal, pero di ko pa pilon nagkaon. Karong bagid mi kabanding og balik. Hello, PPL. People di ay. PPL. Puntan niyo, guys. Bakon man ka. Hello. Bakon man ko, guys. So, di na magmaligo, no? Ako nalaning doawon akong pamangkin. So, ayan. Oh, nakaligo sila. Hi, GR! Hi! Hi sa vlog ni ate na. Hi! Hi! Hi, GR! Hi! Ayan! Hi! Hi sa! Hi! Hi sa! Hi! Hi! Say hi! Ate! Ate! Ha? Sa baas sa dani nila, no? So, guys, so, manguli na kay medyo hapon na gid alas 2, padong alas 3. Muli na may kay nagyahay naman nag-away diring mga hubog. Yo. Goodbye. Muli na may. Salamat si Kay sa inyong tanaw. Thank you for watching, guys, and thank you for support. Thank you. Grabe, unay ko masulti. Thank you. Bye-bye.